Gipahibaw ni Philippine Coast Guard Station Commander Winiel Ascuna nga ugmang adlaw na moabot gikan sa Japan ang siphon equipment nga mao'y musuyop sa lana gikan sa tangke sa nalunod nga St. Thomas Aquinas. Kauban sa mga ekipo nga moabot ang mga langyaw nga special divers gikan sa Nippon Salvage Corporation. Andrea Patenia, Sugin Limi. Mga divers nga sakop sa Nippon Salvage Corporation mao'y mutaod sa maong espesyal nga ekipo nga mao'y musuyop sa nahabiling lana sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas. Upon arrival sa site, i-anchor nila yung tugboat dyan nila together with the equipment, and then the siphoning operation will immediately follow. Parang special kinds of diving suit will be will be used during the siphoning operation kay ang pagbuho pa lang sa aning tank, it will entail lots of time, no? So mo nang dili basta-basta yung mga divers din lang. Mato di Philippine Coast Guard Station Commander Winiel Ascuna na markahan na ang unom ka fuel tanks nga mao'y tauran sa siphon equipment. Wa pa masayri kung pila pa kalitro sa lana ang nahabilin sa maong barko. Dili usa ka simple nga proseso ang pagsuyop sa nahabiling lana gikan sa nalunod nga barko nga MV St. Thomas Aquinas. Gani sa timetable sa mga divers ang pag-set up palangdaan sa ilang ekipo mulanat na og 2 ka adlaw. Samtang ang pag-siphon kun ang pagsuyop sa lana gikan sa maong barko gibana-bana nga moabot pa og 12 ka mga adlaw. Tungod kay magdugay gyud ang mga divers ilawom sa tubig, ikinahanglan nga mag-standby ang usa ka decompression chamber in kaso og makasinati sila og bends kun ang gitawag nga decompression sickness. Giingong importante kaayo ang siphon process aron di na mokatapa ang lana sa kadagatan nga naghatod og dakong kadaot sa marine life. Well, eventually yun yung pinakaano natin sa siphoning, and then hoping na yun nga ma-stop natin yung source ng leak ng oil, and then we can although ongoing atong cleanup operation sa Cordoba, but until such time na ma-stop natin yung oil coming out from the vessel, then di ba human ng cleanup na to sa Cordoba kung di na to ma-stop ang oil. Kung mahurot na ang lana sa maong barko, i-assess dayon kung kinahanglan pa bang padayunon ang chemical dispersal o coastal cleanup operations. Gipahibaw sab ni Ascuna nga padayon gihapon ang retrieval operations, sanglit duna pa'y mga lawas nga nakit-an ang mga divers sa passenger deck sa maong barko apan naglisod sila sa pag-retrieve niini tungod sa mga debris. Matud pa, di lalim ang kasinatian sa divers mao nga kanunay gyud ang stress debriefing sa DSWD mataghuman sa ilang dive. Tao rin naman tayo, when you see na mga ganung mga situation na may mga occasion na the divers needs also to debrief or to be distressed. Andrea Patenia, News 5. Nibalik na ang kahayag sa mga panagway sa pipila ka mga negosyante nga duol sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay. Namatik na nila nga inanay nang nahanaw ang oil spill sa ilang kadagatan. Bisan o Birnis pa karon, namatik ng duna na yung mga nangaligo sa public beach. Jinky Barrio, Sugin Limi. Nag-inusarang naligo si Danilo dinhi sa Larawan Beach nga nahimutang sa Barangay Poblasyon sa dakbayan sa Talisay. Wa na siya mabalaka sa oil spill, gani mikaon pa kini og isda. Wala na, okay na. Tinaw ra man dagat. Ang caretaker sa Juanito Beach nga si Ethel, usa lang sa nalipay kay mibalik na ang dagsa sa ilang mga customers. Wala naman, ma'am. Parang okay namang dagat. Naghan man nangaligo. Nalipay kami nga. Naghan namin customer. Bisan ang mga tinda ni Manang Sonia nga seafoods, halino na sab kung itandi ka ni Abdo din daghan pa ang nagkataga asyete sa kadagatan. Karon arang-arang halina namin sa luwa kalamisa na nga on diri. Kaon ng isda. Kaon nokos. Kinilaw. Personal sab nga misusi si Councilor Val Ilanan sa kadagatan sa Barangay Poblasyon kaganiha. Matud sa konsihal, wa na sila'y nakit ang agi sa oil spill. Apan dugang niya nga dili gyapon ang ayang mukumpiyansa ang katawhan, sanglit mamahimong mubalik lang gihapon kini. Kay kanunay migitang nagmonitor karon sa atong kabaybayonan po diri sa Talisay, safe na gyud hinaw ng atong dagat sa pagkakaron. In fact nakita nato nga pwede nakakaliguan nato nga ang dagat karon.
Si Ilanan mo'y nangamahan sa pagpaubos sa dakbayan sa Talisay sa state of calamity kaniadto tungod sa dakong kadaot sa oil spill nga miapektar sa 5 ka mga barangay. May pasalig nga padayong di makulban og kaldero ang mga apektadong mananagat ug lampasera. Permanente yun na silang naitrabaho kay gawas lang sa bisag wala na oil spill diri sa atong kabaybayonan karon nagpadayon man gyapon ang pagsakripisyo sa atong mga mananagat nga minus gyapon taon ilang kuha tungod kay naam gyapon ang baho sa oil spill dito sa atong kadagatan. Jinky Bargil, News 5. Aduna nay findings ang Special Board of Marine Inquiry kung kinsang ilang nakitang sadan sa pagkabangga sa barko diha sa Maylawi Sledge. Apan bukas gihapon sila alang ni adtong adunay ikahatag nga dugang kasayuran sa nahitabong panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas ug Sulpicio Express 7. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gi-evaluate na sa mga sakop sa Special Board of Marine Inquiry kun SBMI ang tanang impormasyon nga nakuha atul sa ilang hearings. Mibalibad pagpa-interview at ubangan sa camera ang chairman sa SBMI nga si Commodore Gilbert Rueras. Apan sa among phone interview, gibutyag ni ini nga aduna na sila'y initial findings sa kung kinsay sadaan sa insidente apan confidential pa kini. Karong Lunes, isubmit na ang ilang report ngadto sa Philippine Coast Guard Commandant ug sa DOTC Secretary. Apan mato ni Rueras, di pa sirado ang ilang investigasyon. Busa, mudawat pa sila og affidavit sa mga buot mo testigo. We're almost done. In fact, we're wrapping up and assessing all the information that we gathered. What will happen after, sir? Our report will be submitted to the commandant for review, and it will be forwarded to Secretary of the Department of Transportation and Communications, who will later on reveal the contents of our report. Giklaro sa SBMI nga di sila ang mukiha sa mahukmang sadaan. Ang Coast Guard Cebu ug ang mga kabanay sa mga biktima mao ang mupasaka sa sumbong. Mahimong magamit ang ilang findings alang sa pagsangat sa kaso. Well, we are not formally closing the investigation. As I said, we're still open to other accounts that might come up, particularly the survivors who physically saw the accident. Andrea Patenya, News 5.